Anay, pabor na kay ano. Kini kuha niyo kong dodong ani. Sus, kalami pagyud sa ako ang sudan kay Ochen. What? Tunyang! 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 Nay! Nay! Uy! Pag naiglaban din ha, kaya dako pag kahihayan diri o, tanawar ko ni o, dako kay kahihayan o, Tunyang, para mauga na dali. Sus! Minyuuno na lang ka, puting niya, iaglihok ni mo. Nay, ang sanay? Si nanay sabi nga, grabe ka apurado. Sa lagi padali nimo sa minyuunon ba? Pagdali din ha upang laba, kay buhan mauga na to ng mga lubhuno na to, kay pamayaan na ba ka, wala na makalaban na mo sa imong amahan. Unsa pamayaan? Uy, pamayaan ka itong kwartahan nga, lalaki nga, tupo na mo nimo, kinahanglan, nakatugi imong pamanahon. Ay, sa paging ana na kay saan lang to akong uyab doon na may gibuyan ako. Uy, sus, sultian ta ka. Buntis pa ka, dahil pa ka sinalagman sa kong tiyan, may lalaki na nga gibuya diha nimo sa imong amahan. Ito sila ng buya-buya ninyo na nga. Saan na wang kailaan ng tawhanan yung gibuya niya? Saan na ko pagkaton nga mahalon ko na nga wag ko kaila? Uy, sus, din problema. Importante din ha, nga tunaan nimo ang gugma. Ayhan na nang kuan sus, importante na ay kwarta. Sus, kanang lalaki gito para nimo. Kwartahan. Ayan ang uyab-uyab nga kanang lain mga laki nga imong uyab, sus pasagdain na sila. Kay naa kay lalaki na nag-iya nimo sa bata pa ka. Susunsamay na ko na nga. Nagkinigugmaay di bemes akong uyab. Uy, sus, Tunyang. Ay na lang na Tunyang. Ayaw pa kasi nagluha ng lakiha Tunyang. Ay sa paragod, kisa man ang lalaki nga imuhang uyab eh. Dayo na lang. Kaya doon na naman kay gibuyan ako. Oh, sus, sultihan ta ka, way magbuot, mintras niya pagka sa among poder, kami may magpili para sa imuhang ugma. Eh, kanang lagiha nga among ipili nimo, may kaugmaon ka niya, ana. Mintras wa mi kasiguruan sa imong pagkabatanon, o kinsang lalaki ang imong pilion. Saan na kaugmaon ko, kung may kugmaan na. Uy, Tunyang, sultihan na lang ka, day. Basta ka ang ginikanan mo magpili, way arang namo, kay among kabubuton nga para nimo sa imong ugma. Kana mo isakto. Sige. Dili ko musupak niyo sa pagkakaroon ha. Natural. Pero sa oras gani, nga di ko na makatunang hikugmaon ng tawhana. Ang ginaot ko nga di mo kabuot na nako. Huy, pamayaan na ka karong hapon. Karong hapon, mamay na nimo. Mo nga, dalian nagpanlaba din ha. Kay rumuuga na lang, wala ko'y labhunon sa ugma damlag. Karong hapon nagkadayon. Karong hapon, amo nang isabot na naghikay na ito, nagtumba nagbaka, kabaw. Unsa pa na nihang mga angay tumbahon, gitumba na tanan para og tungod og alang nimo. Ugmaon na nimo, day. Nindot kay na. Muna. Sige, nay. Kana gyud, ayaw supaka ang among kagustuhan nga imong mga ginikanan. Kay para ra ni sa imuhang kaugmaon, nindot ug lami ang imong ugma, ha? Karon, moadto ko sa payag kay akong plansahon ang imong sulobon para sa imong pagpamay, ha? Apasa ko didto kay haron nga masupod ang imuhang sulobon kinahanglan guwapa ka day kay kwartahan na ba ning may mga nanin mo? Sige, nay. Sige, nay. Iyaan sa tikadanay kayo palit sa kong eswiti. Oh, sige. Apasa ko sa payag, ha? Sige, nay. Magkadyo inyong gusto. Mauya mong gusto yun. Ay, supaka. Sige, nay. Tungod og alag sa inyong kalipay. Good. That's right. My mother is always correct. Tungod sa upo ka, nay. Sige. Nga ano man kung uyab nga. Kalit man. Ganong kikita ba siya nako karon? Nga naman.
May tasong kinabuhi. Doon ako'y laking higugma pero lahi ang gitagana nilang mama. May tagwari na tapos dudong. Kay sa may namo among relasyon. Uy nga, di man na siya ginagustuhan sa akong mga ginikanan. Noonam na si Lela ang gibuya, alang ka na ako. Day! Day! Day, nga naman ka, Day! Sus! Akong mahal! Day! Nga naman ka, Day! Noon sa maka ay gilak-kilak, Day. Mahal kayo, tika. Nga naman ka, Day. Isa may problema ni mo. Ako kitang problema dong. Nga naman. Nga akong maginikanan. Doon na di si Lela ang lalaki. Nga gitagana alang ka na ako. Unsa? Ang problema ko karon tungod na itong relasyon nga may gidugayon. Wala ra day gihapoy bili. Nga naman nga na yun, anak mo na nga. Pinangga mong gidong tatik ka kayo. Gamay pa kuno kong bata. Ilan na kuno kong gibuya. Unsa man giday meaning anang buya, Day? Kanang buya dong. Kanang kung parehan ni mo gud murag buaya. Bungo tsukok ni mo, Day. Dili ba Tarong kanang buya ba kanang ilan naming gitupo daan sa gamay pa ming bata nga inigkadagko na mo. Kami mo ilang minyoon. Day. Saan na nato ani, Day? Maulig gidong kay ang giingon sa kong nanay ug sa kong sa kong mama nga magbuwag jud kuno ta. Oh no. Kinagina kong gula, Day. Nya masugot na ka magbuwag nga wa pag gitaon ko ka. Blang nimo. Nya saan ta man eh? Gigugma man ka kanimo. Mao na problema ron kay dako ikugugma nimo pero ang kadako sa kong gugma nagikan sa kinaladmang lawak sa kudughan pero wala tagig bili sa akong mama. Day. Bisin tinuod ni nani lang ta pero ang guwang atong baryo, Day. Pero kining taytayan mao gini nakap patibok sa atong gugma. May bugtong saksi yun sa to ang pagminahalay. Nya unsaon naman to ani, Day, nga magbuwag man ta. Nga wa para maging taon ko kabaglok nimo, Day. Mao jud na akong gihunong jud rundong. Kaya ingon manggod si mama nga karong hapon pamay anak kuno ko. Pastingan. Mao Unya. na mao bitaw nang nakigdate jud ko nimo nakikita ko nimo emergency ayo kay kanang apurado kay si mama. Mao na atong plano haron kung unsa na to pagpaagi nga bahalag dili ikay makaangkon sa kung kasing-kasing basta ikaw lay di ikay makaangkon sa kung gugma basta ikaw lay makatudas sa ako ang tinaguan nga plang. Salamat ang taon ko, Day. Pero pangitaan ta nagpaagi, Day. Karon sad maangkon sa nimo ang ako ang pagmahal nga akong ipakita nimo nga bisig adto ka tong lakiha. Katong ipakita. Pinangga gyapon tiga. Katong gipakita nimong tuod nga murag uling. Oo. Ito katilaw ato. Salamat tigid tilaw ko gunta nga kung mahimo mangita tagpagi unsa may atong pagi ani. Ang naplanuhan ako dong kanang si mama ron nagplansa na maron siya sa akong sulubonon para karong hapon. Tuwa sa payag ang may ani kanang padalion man ko niya muuli lang ko ron nya igabot ako dito adto lang agi sa ilawom silong sa payag na mo ba Ang katong akong permirong gipamisitahan nimo. kato ba kanang ang sawg ato kay kawayan man. Oo. Ako tong laksian og usa ka kawayan nya di lang ko mamanpak nya magbilangkad lang ko dito magyaka ko sa sawg adto lang agi sila adto lang ipalusot. Sige, Day, salamat kayo. Sige dong para Ako ginabuhaton nya. Ako para Para- ko sulobon. abis bisag unsa bisag kana lang Sige na lang. bisag kana lang nya para lang ako lang yung tuyo good. Balag dili ikay makaangkon sa akong pagkatao basta ikaw lang yung makauna sa akong pagkababay. Salamat in taon, Day, kay gipakita gid mo nga akong pagmahal diri nako sad nya. Ako sa ginabuhaton kay mahal gyud ka nya ganahan sa karek mong tuod nga pitik ito mahal. Sige dong nya kanang gipadali ra ba ko sa mama ako ratong giilad kanang adto ba dayon ha. O sige karon dayon masunod ko nimo. Kini may akong plansahon para sa anak kay ngayon kay si Ani. Nya, maibog og samot ang mamay ni ini. Plansahon ko ni Bi. La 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 la. La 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 la. Du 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 du.
sa kong anak ay. Tunyang! Tunyang! Marika, Tunyang! Oh, Marika, Amerika! Pamayan na ba ka, day? Painitag maayo ni Be, pakusgan, Be. Nay, nay, Saka na dire. nay, unsa man nay? Di naman ka. Kanang nagpalit ko sweater. Sa may mong kapag kay shooter, kadugay ba nimo o sa kabarel? Kuan gunay kanang dangog-dangog mo sa gunay, naghinay sa gunay kay basin matiang ko, pamayan ba ako karong hapon? Hala, sige. Pagkaon na din ha, pagkaon Unsa na. may sudan na tunay? Naiutan, nag-utin kong kamunggay. Sige nay. Anto sa una, kayo pa man kay pamilya. Hala, pag anto sa pinubre, kayo pa man kama. Portahan. Nanay, sabi, mo ni Ay, akong pagkaon kamunggay, ano mong bana? mo ni akong kuanay kanunay. Kana, pagkaon na na. Sige nay. Pasensya na ka ng timplada, wag na sugbak. Ari ko sa sahog lang nay ha. O din na. Una ni panahon na nga. Mabihag na ko sa ako ang uyab. Ako ning laksi ako sa kasawog. Si kanay ko pabor na kay kuan. Kini kuha jud kong dodong ani. Sus, kalami pagyud sa ako ang sudan kay Outen. Bay! Siya to, bay? Bay! Saan na, bay? Kita tab. Bangi ko bay kay bugna lagi ko problema lagi. Akong uya ba gusto ta ako tudason ako ron nya. Bangi ko. Ha, sige ni. La. Dari bay, dari ta agi bay kay mo na ni. Sige. Dali bay. Oh, puta ko paghinay lang kay matinggan ta. Ano bay? Oh, sige. Sum. Hinay lang. Bay, plastas ko ba kaya akong hinulundaan? Sige. Ay, sabak eh. Itong tanda. Wak na ni bay. Wak na ni. Ay, imong buhaton. Ialsa akong lubot ha. Sige. Si botol ko ni, bay? Buhaton mo. Alsa akong lubot. Kay og init. Ido to gamay. Og init-init. Paspasi na gamay. Sige. Og init ido kayo. Paspasi gamay. Sige. Kalami sa Ngano ka, Tunyang? aw wa maoy kanang lami ra kay imong timpla nga Outen. Lami jud kay imong Outen nay. Sige, padayon lang din ha. Murag nanginit akong lawas. Pati kong gagmay singot. Init bay. Hindi, kini mo sinubon ron na. Nasa mong guganak? Aw wala na uy kanang what is that? Lami ra kay pagkatimpla ang imong giluto nga Outen. Pastilan ni anak ka. Mura man nagbaguhan oy. Sige maghusa. Bay, init-init bay. Dami! Nausan na kung anak ito oy. Lain na magud ni. Hey, Tunyang! Aguroy! Maudi niya aguroy! Kinadi na taon! No. Ini